guys. So naana pa nag-comment no nga ningon siya, Dams, pagkaon sa iro na imong gipangluto. Kay akong giluto ato nga time is humba, chicken curry, minudo, o katong naay mga pinirito nga mga karning baboy. Sumot akong giluto guys. Dayon, yun siya nga, pagkaon ba daw kuno sa iro. So, depende ni mo kol kung imo tong ipakaon sa iro. Lami makay to mga sudana. Kung kwartaan ka, dato ka, pwede ni mo to siya ipakaon sa iro. Pero, para nako ko, para manguto sa akong karinderya, baligya man to na ako. Dili to siya para sa iro. Basin gusto ka kol og lutuan ti ka, sinugbang ginamos